Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos walay katapusan. Yan nasabtan nga atong online sa ato ang Facebook, no? Sa atong live. Ini nga to ang naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Salamat sa Dios. Nga giatagan na sabtan niya og maayong adlaw. Hallelujah. Atong maayong lawas, kusog kabaskog kalig-on dugang paimin. Salamatan nato ang Ginoo ni ana kay walay lain mohatag kanato ni anang tanan kundi ang atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoo Jesucristo. Praise God. Hallelujah. So salamat kita sa Ginoo. Yung kita hapit na sad ang atong bagong tuig, ang selebrasyon sa bagong tuig. Hallelujah, 2024. So hapit na sad ta mo biya niining atong 2023 nga tuig. Manigingon nga magligid man ang panahon pero dili gayud mausab-usab ang panahon, pero ang Diyos di gyud mausab. Amen. Hallelujah. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato sa maayong panglawas, ug maayong hunahuna. Hallelujah. Nga hangtod nining panahona ni apata gihatagan pa kita niya og kinabuhi nga makalihok pa ta sa atong gusto buhaton, pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato. Sa magpasalamat kita sa Ginoo sama sa giingon sa libro sa Salmo kapitulo sa 100, no? Chapter 100 sa atong Book of Psalms. Nga nagaingon siya diya, sing to the Lord all the world. Hallelujah. Worship the Lord with joy. Come before Him with happy songs. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Umingon siya sa versikulo 2, acknowledge that the Lord is good, is God. He made us and we belong to Him. And we are His people. We are His flock. No? Oh, yangkon kita niya nga iya kitang mga katawhan. No? Ug siya may nagbuhat kanato ug kita iya hagayod. Ug kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Hallelujah. Busa nining kabuntagon sa ato ang pagpanikay-sikay ato gisang daygon pasalamatan tungod sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. Salamat sa Dios. Hallelujah. Sa di pakita mo adto sa unahan, ato siyang i-shout out ang ato ang unang makita sa atong screen ang atong pag-umangkon si Delia Canapi. Maayong gabi diha sa inyong dapit. Nako pasalamatan nako ang Ginoo sa inyong kadasig, sa inyong kasibot sa pagpadayon sa pagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ug ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan dili lang kay kanimo ug sa tibok nimong panimalay sa tanan nga naa nagpaluyo niining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ug diin siya may naghatag kanato nining kadasig kay kung wala siya wa sab kita. Amen. Usa ang tanan nga naa sa luyo sa screen, ako kayong bation, maayong kaudtuhon dinhi sa atong naimutangan sa tibok Amerika, maayong kaudtuhon ug sa ubang dapit kabuntagon pagayod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa tibok Asia, atong dapito ng atong mga kaigsuonan, ng atong mga kahigalaan, ng atong mga minahal nga mga tigpaminawan, ang atong mga kaparintihan, ang atong mga kaanakan, ang atong kaumagaran ug ang atong mga apo ug ang tanan nga naa kanato diya sa Japan, sa Singapore, Taiwan, Malaysia, China, asa man mong dapita karon nga gipahimutang sa Dios sa maayong kamot sa tibok Asia, sa Cambodia, Malaysia, hallelujah, Thailand, asa mong dapita karon nga gipahimutang sa Ginoo ug diya sa atong nasudnon nga Pilipinon, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hallelujah. Maayong kabuntagon na karon kadlaw na karon. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat diha nimo na Delia Canapi. Salamat sa mga pagbati
nga ako kining ipadangat kaninyong tanan tun kung wala ang Dios di sad ta makabati kaninyong tanan. Amen. Sa tibuok Europa, sa atong makaigsunan diya sa Germany, o si atong pag-umangkon si Dilian na sa Germany, no? Tanan atong mga pag-umangkon nga naa sa sa laing dapit sa kalibutan. Nga atong mapagbati kaninyo, labi na karon atong ibati ang Europa, ang Germany. Maayong gabi sa tanan nato mga prayer warrior dihang atong mga kaigsuonan nga nanagwali sa maayong balita. Ang Dios maga-empower kaninyo sa pag-ampo namo nga diya sa inyong tagsa-tagsa kanay nahimutangan, magpadayon kamo sa pagkamainiton sa pagsangyaw sa maayong balita. Bisan asa kamong dapita ipahimutang sa Dios. Maayong gabi kaninyo diya sa atong mga kaigsuonan sa Middle East. Nga atong mga kaigalan, ang atong mga kaparintihan, nga naadya po ng inabuhi. Hallelujah. Sa Middle East, sa Saudi Arabia, asa mo dapita sa Kuwait, sa Dubai, o sa Israel, makaabot kining ato ang Facebook Live. Ang Dios magapadayon sa pagpanalipod, kaninyong tanan, sa tanan nga dapit, nga diin kamo gipahimutang sa Dios, dili gayon mulunga ang Ginoo sa pagpamuhat sa inyong mga taliwala. Hapit na ang bagong tuig sa 2024, mga ang atong mga pag-ampo, nga ang Dios magapadayon sa pagpakita o sa pagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hallelujah. Mao ning atong mga pag-ampo nga pailhon pakita og dugang sa Dios diha kaniya. Aron kitang tanan sama sa iyang giingon diri sa atong gibasa kaganina sa unahan nga awitan kuno ang nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan, no? So tibuok kalibutan walay usa kanato nga dili mo awit sa Ginoo tungod sa kaayo niya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Hallelujah. Og dalaygon ang Dios sa tanang mga OFW, sa mga residents, mga immigrants. Hallelujah, mga nagkalain-lain nga mga status ninyo sa inyong nahimutangan. Hallelujah. Ang atong mga pag-ampog, ang atong mga pangindahay nga kamong tanan anaa sa maayong kamot ug nagapadayon sa pagpamuhat kaninyo ang Dios nga buhi ug gamhanan sa nga tanan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Sa tanan natong mga supporter, sa tanan natong mga subscriber sa atong YouTube, ang Dios magapadayon sa pagpakita sa dagkong mga butang kaninyo. Inaagi sa inyong pagpamati sa maayong balita. Inaagi sa inyong pangita sa iyang pagkamatarong. Ug diya sa iyang gingharian kay mao kanay gusto sa Dios nga iya ato siyang paharion sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug ang tanang butang iyang yung idugang diri kanato. Salamat sa Dios ug diri sa ato ang sa screen atong makita ang atong igsoon Teresa Pailuga sa Germany. Salamat may gabi diha nimo igsoon ug ang atong pagpaabot kaninyong tanan diha ang atong mga kaigsuonan, ang tanan mga kababainhan nga naagi panggamit sa Dios diyan dapita. Ato gid silang bation bisan pang mga kalalakinan nga padayon ang Dios nagapamuhat sa inyong tagsa-tagsa kataliwala. Nga dili kita magkaluya hinunuan. Hatagan pa kita sa Dios og dugang kusog sa atong espirituhanong kalutahan aron makapadayon kita sa pagpamuhat sa talisa kabubuton sa Dios sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Maayong gabi igid Tinoo diha igsoon Teresa. Og salamat sa inyong pagpadayon sa pagsuporta nining atong tulumanon ug ayaw mo kalimot sa pag-share nining atong Facebook Live. Kay diya sa inyong pag-share kamo usay makapamunga niini. Ay mo paghulat nga mo inyo ra ning i-share sa inyong mga paryente, sa inyong mga igsoon, sa inyong mga anak. I-share ni sa tanang tao sa tibuok kalibutan diya sa inyong Facebook page. Kay kini mao ang gusto sa Dios, di man kita makalakaw sa tibuok kalibutan, di kita makator sa tibuok kalibutan adlaw-adlaw. Apan pinaagi sa iyang kasuguan nga atong sundon, mahimo tani pinaagi ni ining teknolohiya nga gigamit nato karon, pinaagi sa grasya sa Dios nga naingon niini karon ang kalibutan. Hallelujah. Sa tanang dapit sa yuta nga di niya gimugna ato kining tagaan og pagtagad tungod kay kung wala siya wala usab kita. Amen. So karon nagsulok kita pero ang Dios uban nato. Amen. Ang gahom sa Espiritu sa Dios nga niya sa atong taliwala. Tungod kay may gamay nga gipamati ang atong kapartner og
Pasalamatan nato ang Dios sa iyang kaayo. Kay bisan kita na ay mga balatian, kusgan ng atong mga espiritu. Nganuman kay nagtuo man kita nga ang buhi nga Dios na uban ka nato. Dili kita niya biyaan o dili kita niya pasagdan. Liyo kung naatay gipangbati sa atong lawas nagatuo kita. Nagikan sa atong moy, sa atong buhok ngadto sa sa atong mga lapalapa. Nahibaw ang Ginoo sa tandapita diha dunay gipamati. Walay gahom ang kaaway sa atong kinabuhi. Mao ra ginay ato ang timan-an. Kailalom sa atong mga lapalapa, siya atong pagatumban og sa ngalan ni Hesus diha sa iyang mga labod kitang tanan na ayo. Amen. Mahimo man sama ni Job matud pa niya sa iyang libro sa Job nga bisan pang madugta kuno ang iyang lawas ang Ginoo gyapon ang makita. Amen. So diri hatagan nato ka ingnon ta pagmaya ang Dios tungod kay ang grasya sa Dios nga nagtawag kanato nining orasa nga naghatag kanato kadasig aron kita makapadayon sa atong buluhaton. Ingon man sa atong igsuon si Elina Galang, maayong udto diha nimo igsuon Elina Galang, magandang tanghali sa iyo sa iyong sa iyong kinalalagyan. Salamat sa Panginoon. Purihin ang Panginoon at may panahon kang makinig sa ating programa, ang kamatuoran sa Biblia, ang katotohanan sa Biblia. Hallelujah. O sa atong pag-umangkon si Stephen, mayong sa oras sa may gabi sa Middle East. Hallelujah. Naakapabadiha o pabaka mo bakasyon. Salamatan namo ang Dios nga naaka sa maayong kamot ug ang Dios magapadayon sa pagpamuhat sa inyong taliwala uban sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. Hallelujah sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, sa di pa kita moadto sa unahan. Hallelujah, moadto kita usa sa ato ang pag-ampo. Idad-o nato sa atong pag-ampo kini mapulong atong pagasawan o pag-aambitan nining orasa. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo nining adlaw. Panalangin ni o Dios ang among panaghiusa samtang kami Ginoo giatagan mo pagkatungod sa pagpamuhat Ginoo. Ingon man amahan, nagampo kami sa tanang mga katawhan nimo sa ngalan ni Hesus sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan asa man nimo sila gipahimutang. Ang imong grasya magpadayon o Dios sa pagpamuhat sa among tagsatag sa kataliwala. Bubuhi kami sa imong dihog sa balaan mong espiritu ang kaalam kay balog panabot manakanamo nga amo o Dios masabtan ang tanan namong pag-ambitan og nining adlaw among gitugyan kanimong mapulong among Ginoong pagasawan o nga itisok mo kini sa papan sa among makasing-kasing og diya sa among mga alimpatakan nga dili kami Ginoo mahikalimot ninig among magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ingon amahan nga nagaingon kang ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay kundi sa imong mapulong nga naggula sa imong sa amahan panalangini ang tanan nga nagpakadungog nagpakabati nga diin imo kini Ginoong hatagan Ginoo kaayuhan bisan pa man sa lawas kalag espiritu sa tanan nga nagbaton niini o panalangini ang tag-sa-tag sa kapanimalay. Siliyuhi kaming tanan, patiki kami sa gawam sa imong espiritu nga walay makasamo kanamo diya sa imong hamili nga dugo nga imong itabon kanamo nga walay mga distraksyon Ginoo ni bisan kasamok nga makasulod nining among pag-ambitay sa imong mga pulong hinunua. Tagan mo kami sa kalinaw magtapos kami Ginoo inubanan sa imong grasya ug diya sa imong walay puas nga panalangin nga imong gisaad sa among mga katigulangan ug amo usab kining maangkon sa ngalan ni Hesukristo hindi among gipangayo ug gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ng Dios sa katapusan so ato tumato ta sa atong pag-aambitan ining orasa. Hallelujah. Praise God. Daghang kayo mga tao ning kalibutan na karon mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong matig paminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nga ang ilang unang yunahuna sa ilahang 2024, nigligid sa panahon o nigligid sa tuig, ang unahuna sa tao ang pagbag-o na ay New Year resolution.
Well, kanang yung New Year's resolution, dili na dautan, nga mangandoy kita ni ana, nga naatay pagbag-o sa bag-ong tuig, dili ba? Dili dautan ang pagbag-o, ang pagpabag-o. O pagbag-o atong ingnon sa bag-ong tuig. Pero kung kasagaran ka nato, dili magpabag-o sa Ginoo, di kita mabag-o. Kay kung kitara sa atong kaugalingon, di kita kabag-o. Amen? So, gikinahanglan nato ang giya sa balaang espiritu. Ang giya sa balaang espiritu nga maghatag ka nato niining atong gipangandoy nga magbag-o sa atong bag-ong tuig. Usay nga ato ang atong bag-ong tuig o bag-ong kinabuhi nga atong gipangandoy ang mausab ang atong mga bisyo nga daan, no? Nga dili na kita sama ni anang palahubog o di na ko magsigig inom, no? Kinahanglan ako nagyong bag-ohon akong kaugalingon, no? Pero kay balota mga kaigsunan, bisan pag-unsaon nato pagpangandoy ni ana, kung dili nato itugyan kanang tanan sa Ginoo, di kita mabag-o. Ngano man, mapakyas kita. Tungod kay ang atong pagpabag-o, dili atong kaugalingon ang mubag-o kundi ang Ginoo gayud, no? Dili kung atong usay ang ato amang unahuna ra, mo'y gadako nga mausab ta, no? Atong unahuna gusto ta mausab, no? Gusto ta nga in a new year we are kanang atong hunahuna nga di na ta mag-ani, di na ta magpala, di na mabitan na yung mga tao, no, dili mo palit sa bagong new year, hinuno magpasod og kwarta, no? Kumbaga gusto nila nga sila may sudlan, dili sila may mo pagawas, which is mura na siya og kanang tinuuhang buktot, no? Dili man pwede nga di ka mo palit, pero kung imong naunaan, bisan sa dili bag-ong tuig, kung di gyud ka ganahan mo malit, di gyud ka mag-panic buying, sa panahon nga naatay mga panginhanglan, mura taga panic buying, labi nang natay hugon-hugon, madungog, mag-panic buying dahin tano. Sa to pa, di gina may makuan sa imong kinabuhi, pero kining atong pagkinabuhi, kung nag-ingon ang Biblia nga Emmanuel is with us, sa to pa kung ang Emmanuel may nag-uban ka nato, kung ang Ginoo nag-uban ka nato, no matter what nga naa sa atong pangunahuna ug ato kanang itugyan niya, siya may mulihok sa atong kinabuhi. Pero say kita manggod may ato ang kanang bitong atong pagka-ako-ako, no? Kanang atong pagka-ako-ako. Mao kanay usahay makapugong sa imong pagpabag-o sa imong kaugalingon. Ngano man, kay ang kapag-uhan wala diya kun moing ka ako, no? So gikinahanglan nimo ang Ginoo kay sa tanang dapit sa imong kinabuhi, siya mao gayud ang imong pangandoyon. Kay ang imong pagpangandoy, kung siya ang imong pangandoy sa imong kinabuhi, siya may mulihok sa imong taliwala. Dili makalihok ang Ginoo sa imong kinabuhi kung dili ka moingon ikay mubag-o ka nako Ginoo, bag-uha ko, no? Ay kung ka magbag-o ko, no? Sa ato pa ikaw gyapon. Pero kung ka Ginoo, bag-uha ko, Lord Jesus, bag-uha ko, Ginoong Jesucristo, bag-uha ko, no? Himo akong bag-o sumala sa imong kabubuton. Tabangi ko, bag-uhang akong huna-huna, no? Sa diya nga ikaw magaingon ni ana sa Ginoo, gikinahanglan niya ang imuhang ang imong tabang. So ang Ginoo tungod kay siyang imong gisangpit, siya may mo trabaho sa imong kinabuhi. Amen? O sa imong pagka-drug addict, sa imong pagkapalahubog, sa imong pagkapalautang, sa imong pagkapalaaway, sa imong daghan kayong batasan nga gikinahanglan nato nga ipabag-o sa Ginoo, no? Busa ang Biblia kung atong basahon, hallelujah, atong tan-awon unsay atong mabasa diya sa ato ang libro. Tan-awon tani atong basahon kining atong Biblia. Kay kundi nato tagahan og pagtagad ang Biblia sa ato pa naa ba tay mahimo, no? Kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wa tay mahimo. Sumubasa kita ngadto sa Efeso kapitulo 4.
Ato mo dagan kita sa ato ang libro. Andam na bang inyong mga Biblia di ay nakalimot ko no pagsangpit ni ana. Ang inyong mga Biblia, ang inyong mga journal, ang inyong mga ballpen, papel, lapis kay kundi mo makadali-dali sa pag-abli sa inyong Biblia, pwede na ninyong ablihon inigaw man sa ato ang live o sa inyong pagpamalandong inyo sa nang magamit, no? Okay, so diri atong basahon ng atong libro sa Episo Kapitulo 4, versikulo 22 o ngadto sa 24. Tan-aw naton sa giingon sa atong mga Biblia. Wala man ang ato ang partner, so kita ra say mo basa, no? Okay, so diri atong basahon ng atong mga Biblia. Sumala sa atong Biblia. So get rid of your old self, which made you live as you used to. The old self that was being destroyed by its deceitful desires. 23, nagaingon, your hearts and minds must be made completely new. And you must put on the new self, which is created in God's likeness and reveals itself in the true life and it's upright and holy. That is upright and holy. Matod pa niya. So mabasa na ninyo sa inyong Episo Kapitulo 4, versikulo 22 ngadto sa 24. Kining maong pagtudlo diri ni Apostol Pablo nasulat sa Episo Kapitulo 4, nagaingon gayud siya kanato nga atong hukason ang atong daotang kinabuhi, ang atong daotang pagkatao, no? Kinalan hukason gina nato ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa atong daotang kinabuhi. Unsa man daang pagkatao nga naa kanato, no? Kanandaan nga mga pagkatao mo na naigingon ang atong mga bisyo. Ang atong mga binuhatan nga dili ingnon ta kaymutan sa Dios. Ato kanang masayran sa atong sumunod nga pagabasahon. So mao ni ningon siya nga mao kuno na hinungdan sa atong daotan nga kinabuhi kaniadto. Kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. So naana nagdala na sa kailibgon. Maibog manggod ta di ta makapugong sa atong kaugalingon, dili ba? Sama ba nang usay mingon ang imuhang lawas ayaw ana pagkaon kay makahiblad. Nya mukaon man jud ka, di ba? Ayaw ana kaon kay makolesterol, mukaon man jud ka. Ayaw anak kaon kay naa kay sugar o kaon jud ka, no? So kanang tanan kun imo nang tumanan ang imong kailibgon, dili jud ka mamaayo. Nayuban maingon da ug mukaon ka, masakit ka ug di ka mukaon, masakit lang gyapon. Kaon ang mamatay kang busog. Ingon ana ang mga katarungan sa mga walay paghuna-huna sa ilang kaugalingon. Now, ningon siya diri sa 23. Kinanglan nga bag-uhon gayud, kinanglan ko na ipabag-o gayud nato ang atong mga kasing-kasing o guna-huna. Sama ra na sa giingon niya diha sa sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2. Nga kinanglan ipabag-o nato atong huna-huna sa Ginoo aron masayod kita sa iyang kabubuton. Og diri giusab kini pagsulti diri ni Apostol Pablo, kinanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong kasing-kasing ug hunahuna. Ug nganuman aron masulob nato ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, no? Sumasagingon sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26, 27 no nga gimo kita sama sa iyang dagway. Sa ato pa mote atong isulob, no? Ang sama sa dagway. Ang gibuhat sa Dios nga sama sa iyang dagway, ang iyang kinaiya. Kaya ang ginawa pugnanon man, di ba? Mapinugnanon siya, mapasayloon, mahigugmaon, mahinatagon, no?
naa niya tanan. So mao nay gusto sa Ginoo nga atong isulob aron kining atong kinabuhi mabag-o gayud. Pero kung kita ang ato arang kaugalingon rasad mo ay minta ako ni na di kita mabag-o. So mao nay giitudlo diri kanato sa Biblia. Isulob nato ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Matarong dayta kung magpalahubog ta, mag-inom ta, no? Ay uban maingon nga si Jesus gani naghimo man og bino nga bino sa kasal, di ba? Una to niyang milagrong gibuhat. Apan di katong milagro niyang gibuhat ngadto sa kasal sa Kana, pero dili kana makahubog nga bino ang iyang gibuhat. Di nato tagaan og konsiderasyon ang atong pangunahuna nga himuon natong daotan ang gibuhat ni Jesus nga naghimo siya bino. Bino bakud to nga nakahubog na nga hubog di katong mga tawo nga nagtambong sa kasal. Hinunua, nakahatag kanila og kaayuhan tungod kay mo man to'y ilimnon sa unang panahon pero dili pa makahubog. Miyong kaon sa katong binuha. Wa man isulti sa Biblia so di kita makapuno. Pero wa mo ingon dito nga nahimo silang mga palahubog, nangahubog sila, wala. Kundi nangahubog sila sa bagahom sa Espiritu sa Dios, no? So diri atong tan-aw non say gisunod diri gisulti. So ang kinabuhing matarong og balaan. So balaan sa to pa kita gipakabalaan ba intandaan sa Ginoo. Apan tungod sa ato ang kaugalingon nga prinsipyo mo nang kanunay lang tamingon nakasala ko ngano man kay konsensyahon ka man sa imong binuhatan. Amen. Konsensyahon kita sa atong binuhatan mao na nga kanunay kitang naghuna-huna nga nakasala kita. Tungod kay wa ang atong konsensya dili mohunong pagkonbikto nato ngano man kay gusto man gid sa Ginoo nga mabag-o gyud kita. Amen. Kay kung dili mo konbikto kanatong atong konsensya, unsaon nato pagkabag-o. Amen. So diri nan upadayon kita sa atong pagbasa sa 25 ngadto sa atong tanawon sa tadapita ni pahunungon sa Ginoo. Okay? Matud pa no more lying. Kung bakakon ka, di na kuno ta mamakak. Then ingon siya, each of you must tell the truth to the other believer, because we are all members together in the body of Christ. 26, if you become angry, do not let your anger lead you into sin, and do not stay angry all day. Ato pa, nato niya sa 25, dili na kuno kita mamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig kataw kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Usay mamakak, usay atong anak suguon nato na tungod sa atong utang na maningil moingon day na asa mama nimo dong day. Ingon akong mama wa siya diri. Kay moingon man kasi mo anak ingnawa diri labi nagwa kay bayad. Labi na nagapatanto sa mga laing nasod nga negosyo diha sa Pilipinas, kasagaran o bisan sa laing nasod naa say daghan mangutang, di ba? O sa tanang nasod, way usa ka nasod nga dili makautang ang tao. Pero gikinahanglan gayud nga mo bayad kita kay nangutang man. Amen. Hindi nato ipamakak nga wala kita diha o bino tay kabayad. Kung wa kay bayad balibarig sakto. Manigingon kung wa kay kabayad, ayaw na lang pangutang kay makita noon ka nga bakakon, no? So diri, kung masuko sad kita, dili nato pagabian, di nato pabuntagan. Kung masuko ka mo, matod pa niya, if you become angry, do not let your anger lead you into sin. Kay kung mabuntagan na wan asudlan nakas panulay, so sala na to, no? And do not stay angry all day. Sa tibuok maghapon, no? Usa ni sa akong experience, sa akong kinabuhi. Kaning ningon, kung masuko ka mo, bantayi nga dili ka mo makasala.
ug ayaw palungtara ang imong kasuko sa tibuok adlaw. Kini na sinati ni nako sa wala pa ko bag-uha sa Ginoo. Usay sa atong kawadon, no? Usay ang waysa atong mapahimungtan. No? Masuko ta sa atong isig kataw, bisag wa siya sa diri nato, no? Usay gamay lang kaayo nga bikil, wala na, no? Maggubat na. So, usa ka na adlaw ni ana, gidil ko ani sa Ginoo. Ug usay ang akong mapahimungtan ang akong kamagwangan nga anak. Dali ko masuko niya, gamay rang bikil, masuko dayon ko. Kini testimonyo kini nako, aron usab kamo mapanalanginan. Kay basin sa inyong panimalay, usay ang ato ang panimalay, maoras sa ning ato ang kontra, adlaw-adlaw. Ug di ta magmatngon, no? Mo ni atong kontra adlaw-adlaw, mo na magpausab gid ta sa Ginoo. Kay di ta magpausab kaniya, dili gyud makita si Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Diri sa adlaw-adlaw usay ako siyang kasab-an kay gusto nako siya mahimong modelo sa iyang mga igsuon. Ug unyang ako intawon ka magwangan, magduko ra gid intaw to, di gyud intawon to motingog. Bisag bunalan pa nako atubangan sa mga lodges sa akong inahan, sa laing tao, no? Usa diyang gidil ko ani sa Ginoo, di ako nauwaw. Nauwaw ko, giuwaw ko sa akong konsensya. Tungod kay ang akong buhat dili maayo. So one day ni ana, gimamat ko sa Ginoo ni ining akong pagkahimunal. Ay mamunal man ko. Di lang kay masuko, mamunal pagyud. No? So sa kaadlaw ni ana, sa diyang gibalag ko sa Ginoo, giingnan ko niya, dili sila ang gisakitan, dili ang akong anak ang gisakitan, kundi siya. Kay kung gibunalan ako akong anak, ang akong gibunalan ang Ginoo. Nalim ka na. Ug nahilak kog maayo, ingko Lord, usba ko, kay di ko kausab sa akong kaugalingon. Di ko kahimo. Mo na akong sulti sa Ginoo. Usba ko. Ug tinuod man, ingon siya lakaw. Ug panalanginan ko ang imong mga anak ug ang imong tibuok panimalay. Ug nilakaw gyud ko. Nilakaw ko mao nang nibalik ko sa tunga-tunga sa sidlakan. Mao nang naabtan ko sa tunga-tunga sa sidlakan og 3 ka dekada. Sa mahapit na ni Moises, no, 4 ka dekada, kay 40 ka tuig man sila sa kamingawan, no? So sa hinuon mo uli man ko, mo bakasyon ko tag 2 ka bulan sa akong pamilya, sa akong mga anak, tag 2 ka bulan sa 2 ka tuig, usay 4 ka tuig kung labi na ka nang nag-college ng akong mga anak, kwartahon ko na lang akong pliti, no? Ug ang amo ang bakasyon, akong kwartahon para may padala ko sa akong mga anak. Na ako'y ipakaon sa akong mga anak. Na ako'y ipa-eskwela sa akong mga anak. No? Ug niadtong tungura, giusab jud ko sa Ginoo. Giusab ko sa Ginoo. Nahadlok na ko gunit og bunal. Kay ni gunit na ko sa bunal, moingon dayong Ginoo, mura kag si Satanas. Mao ni nga sa akong kinabuhi, kung wala ang Ginoo, wasag ko ani karon, no? Na ako ning gibahin ninyo basin na ay usa ka nato nga namati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ngay labihanay nimo ka insultador, hilabihanay nimo kahilabtanon, kalibakira, kapalautang, palahubog, adik. Oras na aron ipabag-o ang imong kaugalingon sa Dios. Kay kung buot ka, makakita sa imong kaugalingon nga ang Ginoo may nagbag-o kanimo, siya may pabag-uha sa imong kinabuhi. Ug ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, buhing testimonyo gayud ang akong anak. Kaysa diha, giusab ko sa Ginoo, tinuod gayud nga ang Dios nanalangin sa akong mga anak.
ug sa akong tibuok panimalay. Wala niya pang himakakaang yang saad sama sa iyang gisaad ni Abraham. O kung kita mo tuo lang yun sa Ginoo, sa diha nga ikaw, mubawog lang yun ka sa Ginoo, iya yun kang pakiton sa iyang dakong milagro sa imong kinabuhi. O mo ka na, mga kaigsuunan, mga kigalaan, mga minahal na akong mga tigpaminawan, namong tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon, ako mga paryente, kaparyentihan ako, namo tanan, among mga higala, nga nakaila ka nako, makasinati sila sa akong kinabuhi. Dapat ko'y usa kay gala nga miingon ako nga, dili maayo akong gibuhat before ko nga giusab sa Ginoo. Kay mosumbong ko niya sa akong gibuhat sa akong anak. Usahay, sakitan baya sa ko, but di ko makapugong sa akong kaugalingon. No? Pero ang tanan na ay purpose ang Ginoo. Sumana sa atong kinabuhi, usahay dunay mga butang nga di nato masabtan. Pero ang Ginoo sa tukwahaw na lamang, napasabton kaniya sa mga pangitabo sa imong kinabuhi. So sa kaadlaw ni ana, nagpasalamat ko sa Dios. Ang tanan akong mga gibuhat kani adto sama ni anang kasuko. Ako ning experience ang kasuko. Sa pangutang noon wa nung ko ana, mangutang ko pero mobayad sa ko. Ug di ko kabayad. Ug di ko makabayad, moingon jud ko ako ikabayad usa nimo, no. Pero napasalamat ko sa Dios kay bisan og nakautang ko nga di ko kabayad. Tungod sa ilang nakita nako, di na pud sila mamugos nako og pabayad. No, kay pobre man kay ko. As in nothing gyud ko, mga kaigsuonan. No. Ug napasalamat ko sa Ginoo nga naa siya sa akong kinabuhi. Tinuod gyud nga siya Emmanuel, no. So mao ni ako ning wa ko magdahong nga mao ni akong maistorya. Kabubuton ni sa Dios kay tingalig dunay namati kanato nga susama na kog kinabuhi. So mao nagingon niya diri sa 27 bersikulo 27. Matod pa niya diha nga, don't give the devils a chance. No? Yun siya, sa 27. Don't give the devil a chance. Ayaw kuno hatagi gigayon ang yawa. Kay tinuod yun di ay nga ang yawa, og makita na gani, og nagdanag ay ko bunal, ingnon day ko sa Ginoo mo, radyo ka ang yawa. Ang Satanas ay nagsigdala og bunal. No. Sumao na, napasalamat ko sa Ginoo kay katong higayuna nga nagdakog bunal kay akong bunalan akong anak pero ako ka bunal. Kay sa dang giisa nako akong kamot sa ibabaw, di na ni maubos ang akong kamot nga tuo. Di na siya manaog, di na siya nako maubos, di na ako mabunal. Di tingog niingon day na ako nga saka. Ni karatil lang kong dagan sa taas ug nauwaw ko, giuwaw ko sa akong konsensya. Nganong giuwaw ko sa konsensya, aron mausab jud ko, aron magpausab jud ko sa Ginoo. Amen. So mao na ningon ko nga usba ko Ginoo kay di ko kahimo. No? Ug napasalamat ko nadtong tungura. Kay giusab jud ko sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili na ako, iya na sa Ginoo. Busa siya gid akong pasalamatan, pasidunggan. Kay kung wala siya, wa tingali ko maingon. Wa jud ko maingon niini karon. So don't give a chance, matod pa daw. Don't give the devil a chance. Di ko kuno nato atagag higayon ang yawa. So 28 nagingon ang kawatan, kinahanglan dili mangawat. Mao na ning giingon niya nga if you used to rob, you must stop robbing. No? So kung mo ingon ka, mangawat ka, you must stop robbing and start working, matod pa niya, in order to earn an honest living for yourself and to be able to help the poor. Okay? Unsa di ayan tuyo, aron ta na itrabaho, aron makatabang ta sa mga kabos. Galing kay madato na ta, di na ta kalingi sa atong isig katao. Mao ni atong sakit nga tao, no?
Maigo ta sa atong mga wali nga naman. Night time nga di ta makahatag tungod kay do na tay atong self-interest. But ato gining paninguhaon nga ato kining mahimo kung unsay gisulti sa Ginoo. Kay sama ni adtong usa ka kawatan sa libro sa Mateo o sa usa ka dato sa libro sa Mateo nga ningon siya sa Ginoo, Ginoo, kung nahimo ko naman ang tanan nimong gisugo, unsa pa may akong buhaton nga makasulod ko sa ngadto sa langit. Mingon ang Ginoo sa dato, lakaw ibaligyang imong kabtangan o gihatag sa mga kabus. Nahatag bagud niya, nabaligya niya, wala, niduko siya, nasubo ang dato. Nilalimang ka, ang iyang kadato, iyang ipanghatag, iyang baligyang ipanghatag, no? Mao ni ang subo pamalandungon sa tao nga tagaan sa Ginoo apan di siya makahatag sa uban. Apan kinisang uban magsalig naman lang sang mangayo. Mangayo ka usa, kaduha di paigo, katuluan ka upat pagyud. Di pa paigo, di na lang mulihok. Sumaot sa ni usay di ta kahatag tungod kay say murag kita na nagsugo nila nga magtinapulan. Pero angayan bago nato silang sultian ni ana. Kay ug imo tingaling sultian maaway na ninyo, no? So di na siya maminaw nimo. Pero usahay gikinahanglan nga paminawon sa nato ang side. Dili kay mangayo lang ta pirmi, no? Kinahanglan na atay paglihok. So mao ni no, so kung gisugo kita nga ayaw kuno hatagig panahon ang yawa, ay ang kawatan kinahanglan dili na mangawat. Sa ato pa, kung palahubog ka di sad ka magpadayon sa pagkapalahubog. Og hakog ka, ayaw padayon sa pagkahakog, no? Kinahanglan na adyo kay timbang maayong timbangan sa imong tanan nga kinaiya. Mabitaw na nga gihimo ta sama sa dagway sa Ginoo aron mao sa ni atong kinaiya, no? So gikinahanglan nato nga timbang-timbangon ang matag kinaiyang atong ginabuhat adlaw-adlaw. Na atay pagtimbang tungod kay kung wala gani di gani ta ka mao na mo timbang, mahimo na ta nga inon ta kapandulan, no? Mo nagikinahanglan nato ning buhaton aron mausab kita. Kay gusto man kita mausab, kinahanglan ipausab ang atong kaugalingon sa Ginoo. Dili kita makausab sa atong kaugalingon gawas kung ikaw mangayo kaniya. Amen. Og diri nagaingon siya diri sa 29 na ta. Ayaw ka mo, matod pa niya. Ayaw ka mo, puros kini ayaw, no? 29, matod pa niya, do not use harmful words. Pamalikas, no? Panungo, no? But only helpful words kan makatabang nga pulong. The kind that build up and provide what is needed. So that what you say will do good to those who hear you. So ayaw kuno kamo paggamit sa daotang mga pulong, kundili mogamit lang kuno kanang makatabang. Makatabang lamang og makaayo sa mamati kanato. Amen. Kitang tanan, gitudluan kita niini. Dili ko exempted niini, appeal ko niini. Mao nang sa atong pagsulti kinahanglan do na tay mga sinuntian nga mga maayong pinulungan. Sama ni ana og di makapasalamat nimong usa ka tawo, magbagulbol ka, wa man gani magpasalamat. Oh, diba? Pero ang atong pasalamatan ang Ginoo gayud. Dili kita igo lang ta nga gamit sa Ginoo ingon nga bakanting panudlanan. Aron siya mo'y himayaon, siya mo'y itaas, o kita mo'y ipaubos. Amen? Hindi kita mag-ingon nga, kikinahanglan ginato nga ang ato'y sigkataw magpasalamat nato. But, dili sad maayo, nga panangit, padadang ka. Di mga ka makaingon nga, salamat ati, salamat na dawat na namo, salamat, o okay ra na. Salamat sa Ginoo, okay ra na.
ang magpahibaw ka nga nakadawat ka, kana ini kadawat di na ka makahinumdom. O na usay ang uban di na ganahan mo hatag. Kinaibal, kayong uban nagtuo sila nga og di na gani sila pasalamatan. Mo na to ang ilis ilang gipangita ra. Amen. Sa bagay, na mga tao ingon ni ana, but we cannot blame. Di nato sila basol ana. Kay ila sad nang kaugalingon nga opinion, no? Pero ang magpahibalo lang yung ka nga nadawat nimo unsa gitabang nimo kana dako na ng grasya sa tao nga gigamit sa Ginoo. Amen. Kay di man ta makahatag sa himaya sa tao kundi ang himaya alang ra gayud sa Dios nga atong buhi ug gamhanan nga Dios nagbuhat sa langit ug sa yuta. Now, diri sa atong versikulo 30 na, usay kasagaran po nato musulti ta kanang pamalikas, no? Musugo pa ta, mamalikas pa ta, musugo pa ta na apatay pakapin, no? So dili na maayo. So makadaot ka na sa imahe sa Ginoo. Amen. Nagihimo kasama sa dagway sa Ginoo sa imo sa tong buhaton nga ang kinaiya ni Kristo nga naa kanimo. Sumawita ni nga giingnan kita sa Roma 12 nga kinanglan ipausab nato atong hunahuna sa Ginoo. Dili kita makausab sa atong kunahuna nibisan sa atong kinaiya, okay? So maadto kita sa bersikulo 30 hapit na san mahuman ang atong oras apan sige lang. Ato nin punan sa sunod itugot sa Dios tagaantang maing lawas taas pang kinabuhi ubin. Adlaw nga makapasupot pa kita sa lain na pud nga hugna ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw mo paglunga sa pagpamati niini kay kung ato kining tumanon ato ning buhaton dako kay kagrasya sa Ginoo. Amen. Ang grasya sa Dios may maghimo niini sa atong kinabuhi dili sa atong kaugalingon. Okay, padayon lang sa ta sa makadiyot sa versikulo 30. Matod pa niya diha. And do not make God's Holy Spirit sad. For the Spirit is God's mark of ownership on you. A guarantee that the day will come when God will set you free. Indo tana, no? Insya ay di kuno nato pasubuon ang Espiritu Santo nga niya ka nato. Nga naman, kinay panahon nga suguon ka sa Ginoo, mingon ang Ginoo nimo, lako adto atong imuhang silingan, taga itong sudan. Ako ang pamanggali ni namo, Lord, oy. No? O mingon nimo, pananglit, mingon ko ni mingon nimo nga, ikay basa ron sa Biblia ha, ikay hatag sa pulong. Ay, di jud ko kamaw ana. Wala, nasubo ng bala ang espiritu. At tuwatoy mo silingan kay nasakit doawa siya. Dadayon, kikapuyan ko, sakit ka akong tiil. Wala, nasubo ng bala ang espiritu. Hagking imong kaaway, bahala siya diha. No? So, kanang mga butanga, simple ra kay na siya nga mga buluhaton. Pero, excuse ka diyot kay. Gamay ra kay na nga buluhaton, pero ang tinuod, ato nang gipasubo ang balaang espiritu. Amen. Ang Espiritu Santo nga nagpuyo, taliwala ka nato, masubo, tungod kay di kita matinumanon kaniya, di kita matinud-anon kaniya, usay na mingon ay, pila may, musimba ka, o, ihatag ng imong 20. Ihatag imong uskagatos. Ay nang uskagatos iko. Di ko'y kwarta, Lord. Kanina lang 20. Imbes ka ito imong uskagatos mo, ani kag uskalibo. Na piso na lang imo, kaya kamutuman. Nagribs sa nimo ang balaang espiritu. Amen? Daghang kayong butang sa atong kinabuhi nga gikinahanglan ipausab nato sa Ginoo. Og diha ni ana, panahon sa Bible study. Kay pag-apil sa Bible study, nya na lang, kay manlaba pa ko. Subo na dayon ang balang espiritu niya. Unsa nimo pagbag-o sa maabot nga tuig? Kung kanunay lang kang nagbalibad, no? Unsa nimo pagpabag-o? Unsa nimo pagbag-o? Kung gisugo ka sa balang espiritu, di nimo siya tumanon. Okay?
Dali maingon siya nga. O sige, ikay kanta ron ha. Minsan di ko ka mo kanta. Wala, ni-grieve ng Holy Spirit. O say, mo yung kada na mo sa simbahan. Igabot sa simbahan, mingon siya tapikatong imuhang amiga. O ing na siya. Maayo na ka. Ulaw ko ludoy. See? Gigrieve na nimo ang balang espiritu. Apan ka ng tanan, gikinahanglan nimo og discerning spirit. Naani mong balang espiritu ka ikaw usa ka magtotoo. Ang dili magtotoo, makahimo ba ni ana? Dili, kaya di man siya magtotoo. Di siya matuo ni ana. Pero ikaw ang magtotoo, makatuo ka tungod kay ikaw magtotoo. Amen? Sama ka na ako, nagtuo ako sa Dios. Malingon ang Ginoo, lakaw. O panalanginan ko ang imong mga anak, o ang imong tibuok panimalay. So di naman unta ko mabalik sa Saudi ato, matpila to katuig na ako sa Saudi ato nga time, no? Apan tungod kay ang Ginoo may nagsugo na ako aron may layo tingay ko sa akong mga anak, kay kung dili ko may layo sa akong mga anak gamay pabadlong kibit hinumdum ko nga manhimba mi niya akong pastor sa tubangan, buhi pa yung taon ni among pastor ha. 92 years old na among pastor karon nga tuig. 2024. So, nabago lang siya nag-birthday of 91. So, tuwas mi sa atubangan. Ako mga apo, ibutang ko na sa tubangan. Doon ako giatiman, nga upat ka apo, nga gihatag sa gipiyal sa Ginoo nako. Katong akong upat ka mga apo, ibutang ko to sa akong atubangan para makita nako sila o naminaw ba sila sa pulong sa Ginoo wala. So gamay to nila nga kay maglalis, di ba? Maglalis mga bata lagi. Nya ako dahil kurito no gamay, paminaw. See? Sumingon dahil pastor, ang akong pastor mingon dahil, among pastor mingon dahil Sister Betty, siya mao gining mga bata, no? Mga na siya nako. Pero gamay rang kurit, di sa ingon dakuon nimo kay unsa na lang no, kawa naman po ni may kasing-kasing ato nga time giusab na ko ato sa Ginoo. Pero kinahanglan imo sa to silang kibiton, kanabang kuhiton para nga mamati sila. See? Silang upat. Nga ni ana. So kung dili sa nani mo buhaton, no? Nga ikaw magpausab jud ka sa Ginoo niya, ang imong pagpausab, wa sa nimo buhata, aw di jud ka baton. No? So salamat sa Ginoo nga naay Holy Spirit. Kaya kung wala ay padala sa Dios ang iyang balang espiritu dinhi sa yuta, dinhi sa atong mga kasing-kasing, wala sang kita. Amen? So diri nagaingon siya diri nga, dili kuno nato pasubon ang balang espiritu sa Dios, kay ang espiritu mao ang patik sa Dios. Gilalimang ka. Asa man nagipatik? Diya nimo. Nga nakadawat na kang Kristo. Nga imong Ginoo manluluwas. Timaan ka na sa adlaw nga luwason kita niya. Amen? Mao na iyang mao na timaan nga inig matod pa sa Biblia, panahon sa rapture o panahon sa paghukom, una niyang bangunon ang mga patay. Human ni ana, kitang tanan magdungan kayabon niya ngadto sa langit, ngadto sa panganod, kay mag-uban kita kaniyaron paghukom sa iyang mga katawhan. See? Mo na siya ang timaan. So maatoran niya nang maabot. Atoran na siyang maabot nga dapit. Puhon. Itugot sa Ginoo. Tagaanta sa Dios. Og panahon, og kaalam, kay balog panabot, nga ato kining masabtan. Aron di kita masukwahi. Amen? Tapuson talang ning mao nga istorya sa atong libro sa Episo, og ato ning sundan puhon. Itugot sa Ginoo, tagaanta niya maayong lawas. Amen? So, mao ningon siya sa versikulo 31. Ningon siya, get rid of all bitterness, passion, and anger. So, no more hateful feelings of any sort. Kinahanglan ko no nga atong biyaan ang tanang kayugot. Sa kuno, ang bitterness, kayugot, kapungot, o kasuko, passion, ug ang anger. Unya dili na kuno ta
mag-insultuhay. No more insulting, matod pa niya. No more shouting or insults. No more hateful feelings of any sort. Isa ayaw kuno kamo pagsiningkahay, pag inonsultuhay. O sayra ba kaning mga tigulang kusog na kay magsinyagitay kay mga bungol naman. Nya ang uban maingon na nag-away na, no? Sa pikas dunggan di na makadungog. So usay di na maklaro ang sinultian. So kinalan duulon. Yan ay time nga dili na magkasinabtanay na magsininggitay na. Dili na pa nag-away kundi tungod sa diferensya. Biblikal man na. Ngay katiguang nas tao di na takadungog, diba? Sumao ka na. Di ang mga batanon ayo mo pagsiningkahay o pag inonsultuhay. Say mingon ikaw mang salbahis ka, labaw pa kan salbahis. Sumao ka na dili maayo nato nga buhaton sa atong isig katao kay human ni ana kita ra say hukman sa Ginoo. Amen. So kinalan mo ka na mga butang ato'y pausab sa Ginoo. Kinahanglan ang panag-away ka kusahay ayaw ka mo pagsiningkahay o pag inonsultuhay. Usa ni kabutang nga ginagamit kanunay sa mga tao. Usay manimalos, no? Pandili ato ang panimalos iya ka na sa Dios. Okay, sa 32 nagaingon. Instead be kind and tender-hearted to one another. And forgive one another as God has forgiven you through Christ. So pagkaluy-anay, hinuon ko no kamo. Kita. No, kita. Nga nagatuon sa Biblia. Kita nga magsusunod ni Kristo. Mbisan. Kung naatay isig katao, nauban ka nato nga pa magtukang Kristo. Nagtukang Kristo apan sa iyang kinabuhi. Di makita si Kristo. Mao ni itong ipakita. Para nga sa atong kinabuhi. Mahimo ta nga kahayag sa mga si Kristo ang kahayag sa kalibutan nga niya ka nato. Amen. Sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa og pag pinasaylo ay kamo sa mga gipasaylo kita ni Kristo. Amen. So gipasaylo na ta sa Dios diya kang Kristo so ato ning gamiton nga mga pulong para sa atong kinabuhi mahimo sabta nga gabayan o mahimong maayong impluensya sa uban. So kani mga butanga, kung mauni mga butanga na hisgutan nato aron nga bag-o kita inaagi sa gawom sa Espiritu sa Dios nga niya kanato magpabag-o kita sa Dios. Amen. Aron sa atong tuig 2024 magmabungahon kita, no? Magmauswagon dili kay mabungahon ra kundi magmauswagon pagayod kay nagatuman kita sa kabubuton sa Dios. Sumala sa iyang gingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2 nga mga igsoon tungod sa kadako matud pa niya. So then my friends, because of for God's great mercy to us, I appeal to you. Offer yourself as a living sacrifice to God. Living sacrifice. Ato pa. Kung ato ning buhaton sa mga ato ning buhi nga sakripisyo nga atong kaugalingon, atong kinabuhi ngadto sa Dios. Og matud pa niya diri, dedicated to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer. Do not conform yourself to the standards of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and pleasing to Him, and is perfect. Okay? Mao ni ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Anong gusto ta mausab, mao ni atong buhaton. Ihalad tang atong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Og balaan og makapaymuot kaniya og mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay natong buhaton. Og nga dili kita magpahiuyon sa pamatasan ining kalibutana. Hinunua atong ipausab ang atong kaugalingon, ang atong pagpabag-o kaniya sa atong panghunahuna aron masayra nato ang kabubuton sa Dios unsay
maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. So kung nabuot kita mausab sa 2024 sa ato pa mao kining mga butang nga atong hinumduman. Ayaw mo kalimot sa pagbasa pag-usab sa inyong mga Biblia. Dali na lang karon ang Biblia. Kay daghan na ang mga tao karon puros di gadget. Amen. So magpuno kita sa susunod nga adlaw itugot sa Ginoo adlaw nga Lunes naman na. So liwas na sa atong bag-ong tuig dinhi sa Amerika kay adlaw nga Domingo ug sa Pilipinas, no. Apan dili kana nato labyan, di nato nasayloan tungod kay kasagaran kanato nangandoy gyud kining pagpabag-o, no, nga mabag-o kita. Busa mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan kani mga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Una kanimo kining mga butanga sa atong kinabuhi, kinahanglan ato kining isurrender sa Ginoo. Amen. Og niini manghinaot ako nga naamoy nakatunan sa atong leksyon niining adlaw og diya sa atong tagsa-tagsa kanay mutangan dili kita manira niining atong ato ang tulumanon nga dili kita magampo. Amen. Magampo kita. Og kanimo kung wala ka pa, naapaka ni ining mga butanga nga dili nimo maahimo nga likayan, magampo kita. Ato ning ilhon ang atong pagkakita ug atong ihatag sa Ginoo para sa atong paghukas ni ining tanan natong daan nga pagkatao nga may hinungdan sa atong dautan nga kinabuhi, no, baton kita sa atong gipangandoy nga mabag-o kita. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. So magampo kita. Taas ang atong makamot sa atong buhi nga Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Hallelujah. Sabat sa atong pagampo, imong akini nga imong kaugalingon nga pagampo. Hallelujah. Kay nagaingon ang libro sa Gipadayag, Kapitulo 3, versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog, ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Uras na, aron diya sa imong kinabuhi, buot kang mabag-o, nahala. Pasudla si Jesus sa imong kasing-kasing, pasudla si Jesus sa imong kinabuhi, nga mo siya magdumala, tuguti nga siya may magahari diya kanimo. Kay nagaingon ang Biblia sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, ay kamutan kuno sa Dios kita nining adlaw. Sa adlaw sa atong kalisdanan, ato siyang gisangpit, gitabangan taniya. Og mao kini ang pabor nga gihatag sa Dios diya kanimo, kanako, kanatong tanan nga niya namati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kini maong adlaw sa kaluwasan. Sa paagi nga kun moila ka kang Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas ug nagatuo ka, imo kining ikumpisal, isugid sa imong mga ngabil nga si Hesus mo'y gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Praise the Lord. Manay giingon sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. So mag-ampo kita. Amahan namo nga naa sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus, ani amidul ako kanimo o Dios, nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala. Nga nahimo, batok kanimo sa pulong, sa buhat, o sa una-una. Ginoong Hesus, mila ako kanimo, O Diyos, na ikaw akong Ginoo. Ug nagtuo ako, na ikaw may gibanhaw sa Dios, gikan sa mga patay. Uning orasa, Ginoong Hesus, hugasi ako sa tanang kong pagkadautan, ya sa imong hamili nga dugo, nga imong giula, ngadto sa krus sa Kalbaryo.
sukad sa akong pagkahimugso sa sabakan sa akong inahan, ug hangtod niining panahon na. Ginoong Hesus, karon dayon, giablihan kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Ikaw nang maghari diri kanako. Giyahi ako, tultuli ako, tudloy ako, sa pag-alagad kanimo, sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, sa tibokong hunahuna, ug kusog. Og salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong nga akong nadungog nining orasa. Husba ako Ginoong Hesus sa tanang kong mga batasan, sa tanang kong kinaiya, sa tanang kong panguna-huna, ug tudloy ako sa pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Aron diha niini o Dios, masayod ako sa imong kabubuton. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug gisulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus kining tanan akong gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Jesucristo na akong Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios sa lay katapusan. Ug kay nadawat na nimo si Jesus nga imong Ginoo manluluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, alang ni adtong midawat og miila kaniya giatagan niya og katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. O kay nahimo namang kitang mga anak sa Dios, diya sa nangingapi niyang grasya, giatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Ang imong pag-claim ni ana adlaw-adlaw sa imong kinabuhi sa ngalan ni Jesucristo, ug imo kanang gituan, imo kanang madawat, naagi sa imong pag-claim sa iyang mga pulong, pagtuon nimo niini adlaw gabi pagtuman kung unsay iyang gisulti sa Biblia. Kay kining maong pulong kung ato kining gisunod, ato kining mabatunan pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios nga ni ana sa atong mga kasing-kasing. Amen. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan, sa akong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himay, ang tanang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan ni Jesucristo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen, ug amen, ug amen. Ang Dios nga mo'y tinubdan sa paglao magpuno unta kanatong tanan, sa kalipay ug pakigdait, pinaagi sa atong pagtuo kaniya, aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niana sa atong mga dughan. Dalaygon ang Dios, hantod sa sunod, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, ay magkalimot sa pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia o pag-share sa bisan asa mong dapita gipaymutang sa Dios. Kay inyong pag-share, inyo kanang natuman ang kabubuton sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Sumala sa iyang giingon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 nga nagaingon siya diha, ako ang nagpili kanimo, dili kamo ang nagpili kanako. Aron manlakaw ug manlakaw kamo mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa makapangayo kamo sa bisan unsa sa akong ngalan. Sa iyang ngalan ni Jesucristo. So iya ko no iyang ihatag diya kaninyo kanato nga nangayo kaniya. Amen. Busa ato kining ihatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig pagpasalamat kaniya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta sa ngalan ni Jesucristo. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Basta sa adlaw nga Lunes magkita ta nining atong live ug sa atong adlaw nga Domingo ayaw mo kalimot kay nausab kita diya sa atong radio broadcast live kana sa atong Facebook matag adlaw nga Domingo alas 8 ang atong oras sa Pilipinas. O kung naa ka mo sa inyong tagsa-tagsa kanimutangan, tanawa ninyo, i-google lang ninyo palihog, unsang orasa sa inyong dapit. Okay? Dahil mong kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube.
Ang Dios magapanalangin o magapauswag kaninyong tanan ug ang iyang kalinaw mag-uban kaninyo ang iyang pagkamanggiyatagon o pagkamaluluyon manaa kanatong tanan karon ug hangtod sa kangturan uban usab sa atong mga sumusunod pang mga kaliwatan. Nalaygon ang Dios nga magapamuhat sa inyong taliwala ug moingon ako kaninyong tanan advance Happy New Year. Hallelujah. Nalaygon ang Dios sa walay katapusan. Usa, hangtod sa sunod, bye-bye. God bless us all and we love you all. Hallelujah.